Tingpaminawanan. Sa kaawit. May ngadlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kagi. Ako si Jojo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan through the years. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Milan, Cebu. Ang ganong matatampo nagdasangan nga Jojo. Lagi taon ko magbinuang nimo. Nahibaw ko may babae ka? Missy, usa pa. Husto na. Abi mo, napulaan na kikuha na yung atong relasyon. Huwag kay salig na ko. Pulos na lang kang pagduda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko? Tungod kay huwag kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Huwag ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigil ko ba nga kamo na gud si Macy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, ginalang ginako magbantang niyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na yung gibati oy. Basing magkabalik ka mo puhon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok tumanggod ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makibalik na tingali ko niya. Basta mag-usab na siya. Jojo. Bay, nakitaan ba na ko si Macy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Gikan do siya nagpa-check up. Mau ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutaan na. Pero kung yoyos ka, tawagin na siya. Sige bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nian. Pregnancy test? Oh. Mabdus ko. Macy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdus ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Teka, Gon. Andam ko mga tubang nilang mama ni mo o di papa ni mo. Tinuod ka? Oo, Missy. Ang kumayamahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako nakontrolan ako pagkasalosa. Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagmahay nga na mabdus ko? Ganang magbahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka sa wa magid mawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko ni mong dudahan. Wa mo kailang babae, God. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo tan ako. Nga sige, kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kayo di ka, Jojo. Mas kay tika, Macy. Ingo mo nang umabot ang anak.
Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige na. Andamon ko lang kadiyot ang imong mga gamit. Unya, dadon na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko ang manggiimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero mauginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma. Di ba kumaymutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsaman ko. Jo, alagi ka matuog. Yan naman ka, doon ay nakasamok ni mo. Waman. Sige na, katuog na. Dali, may. Gakos na ako. Sige na, piyungan na ni mong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Mura na bagay nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay. Maayosad nga masiguro ni mo. Una mong makasal, bay. Saan na lang kung di gudin na imong bata. Bay. Jo, nagkunaon na lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pagit na makapakasal. Oh. Na makakiplanong pakasalan ko. Siyempre, pero dili pa karon. Kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka, kay gitiguman ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipadiinitis ng bata. Ug dili akong mayamahan. Ganun gibuhat man ni mo na ako. Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko ni mo. Kahibaw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungkin nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities, bisan gamay man lang! Kinsay aman sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw? Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag at oral ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naanak ko sa hotel. Hawa ko may ba kong gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko na irumtuman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang kun ako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kung palayasan ko, di mo karoon makasabot ako. Sakit kini mo gibuhat ako. Hibaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y magawas. Tanghila mo. Pero, Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo din eh.
Kay tingaling mo unsa mo. Naibawsad ko nga wa kay laing kapainan karong orasan. Jojo! Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan si sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gyapon ako siya. Umansa kong hibawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandab kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang nako. Nga sugod karon. Wa na kay lain pang itago nako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan nako. Sa di pa magkasama. ayaw ka pala ka. Maunod ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko'y lain pang itago ni mo. Mahal kayo, tika Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing higayon. Mahal sa kay ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. I can't remember when you've been through everything there is. Mahal na ko siya ug ang bata. Ug mora na importante para nako. Nakasa man siya, pero nakita nako sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhin lang ko kutob. Dagang salamat, RMN. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jojo nga taga Milanilla, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti pagbinaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. What life's about by loving. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong sularan. Kilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat sularan. Ako si Rodrigo, hingkod ang pangitaron. Minyo ug may anak. Taga Ormoc City. Punto medikal kining akong sularan. Kabahin kini sa nahitabo sa akong mata. Doon na mangod ko'y anak nga may diferensya sa pangisip. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta na mas loloy diya sa imong gihiktan, ha, Rodrigo? Mao lang gihapon, ma. Wild lang gihapon, maong kinahanglan lang jud nga siyang hiktan mo kay manghilabot maglang tao. Bisa na gani,
nato nga iyang pamilya. Ay, pastilan. Kung doon na palang unta tay kwarta, ato na unta nang napatambalan si Luloy. Pero giadto biton na mo sa doktor sa una, ma. Sa dili pa kayo siya grabe. Wa may findings ang doktor dito. Giadto na po na namog Bisaya ka namang mananambal. Ang ingon, gibadautan. Gibalik-balik na nato dito sa tambalan. Isamot maghinuon ang iyang kahimtang human sa pila ka tuig nga nakalabay. Nadawat lang na ako mga may diferensya yun sa nahunang akong anak na si Luloy. Ug ati manunon na kaayo. Sobra pa'y nag-atiman tagbata nga way buot. Kaluoy sad sa bata. Ulit tao na baya unta na. Mao lagi unta, ma. Ay, kita pa mang yung pobre taon ang naatlan o gingon anang kahimtang, oy. Kay kun may igo pa lang siguro ang kwarta, atong mapatambalan no klaro na si Luloy. Gusto unta kong maparayan ng bata, kay paraygon baya kaayo na sa una nako. Karon, di naman gid no unta makaduol. Dili lang yun mo kumpiyansa, ma. Kibasin makasanay noon si Luloy na to. Nay, nitanaw baya na to ay. Loy, musta naman ka diha, apo ko? Ay, ginoo ko! Ginoo ko! Mahilom ka din na siya, ma. Hindi ko na siya ang itagdun, ma, pamuhilom. Kaya mugara man kunagod. O basin doon na si naroon na ang buhaton ba? Ginoo ko. Ama, ako sa rin tunulan ng kaon, ma, kay basin gigutom na siguro ni. Aloy, niya rin pagkaon, Loy, oh. Oh, Loy, ha, oh. Mao na niloy mo pagkaon, Loy. Loy, napakwit nga Diyos ni mo, ha? Ganahan man kanin mo. Napa, tanawa. Nito to kumayos Luloy ni mo, umarag suko kay siya. Iyo pa, apo pa ni Aileen. Palayo dito. Di mo magkabarag na suko pag-ayo. Ni anay mo pagkaon, Loyo. Pagkaon na. Ang kong mata! Ay, kasakit! Sukad nga gihiktan o gikapos ko ning akong anak nga may depresya sa pangisip. Permi na lang nga hait ni siya og tinanawan ako. Nasukogod siguro siya sa akong gibuhat. Pero am ko'y laing mahimo, kaya manghilabot naman siya sa iyang isikatao. Og nabiktima na gyud ko. May hait siyang butang nga gihapak sa akong mata. Unya, ay, kasakit yun sa akong mata, ma. Ginoo ko nagdugo gyud ang imong mata, Rodrigo. Skita, di ta ko magkakita, ma. Unsa? Huwag ko'y makita. Ginoo ko. Ato na lang tikas doktor. May kwarta, ma. Di saan maganig ang pagkaon ni Luloy og pa-eskwela ni Aileen. Saan ba na nimo? Tuan naman to si Aileen, ma. Akong gipapalit og ayos. Basin madara ni og akong butangan og ayos ba. Butangan pagduguan ni. Gibutangan ko naman ni siyag udot sa bayabas. Sus, pastilan. Pastilan. Og maunsa lagi ng mata ni mo, Rodrigo. Okay na lagi ni ma. Ako naman ay nalimpiyuhan ko. Huwag isa po nga na akong kaning akong inusap nga udot sa bayabas. Pastilan yun yung pobreta, oy. Pastilan yun yung kapobre na to. Di anam na si Aileen. Pa, sure ka? Di ka pa dag-ospital? Wala kita kwarta. Uy, para hospital, Aileen. Isun magalintag para kaon na to. Okay na ni. Kay wala magdugo ang mata. Unsang kayo nagkaigo anak pa, no? Murag may gunita man tong hait si Luloy. Bato siguro. Sa jud ko makabantay ko na. Yawang Luloy pa, uy. Mangunay naman na to. Rodrigo, kumusta naman ang mata nimo? Sige man lagi gihapon na nimong gisampuungan.
Hingpit na yung nabutang pikas kong mata, ma. Unsa? Tungod sa kawadon, gipasagdan ko na lang ang akong mata o dili na dyan makakita. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Gihapak sa akong anak nga may diferensya sa pangisip ang akong mata ug nagdugo. Ug dili naman ko makakita. May nabugto kahang ugat ani? Ikaduhang pangutana. Kung may maputol nga ugat, kung magpa-doktor ko, posible pa kaha nga masumpay sa doktor o makakita na ko palik? Ikatulong pangutana. Magsige na magbanhod ang akong mata nga dili makakita. Kung magpa-doktor ko ani, mga pila man kahay bayranan ug asa ko nga doktor mo adto. Ikaw pat ug katapusang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may diferensya sa pangisip. Matambalan pa kaha ni siya aron dili na siya makapasakit og laing tawo sama sa iyang gibuhat nako. Asa man sa mo adto ug mga pila man pud kahay gasto. Palihog tabang tambagi ko kini ang akong suliran, Rodrigo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diriwa sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that there is no health without mental health. There is no health without mental health. Ang definition kuno sa health, balance between physical, mental, social ug spiritual well-being and is not the mere absence of a disease. Mo ni definition sa health according to the World Health Organization. Ang ato magtatampo karong adlaw si Rodrigo, 40 years old, taga Ormoc City o taga Amo ni, na married na sa usa ka anak. Musta naman dira sa Ormoc? Musta naman atong mga pinya diha ug atong mga tubo, ha? Si bagol ko diha, gikan kog Tacloban, gaten ko og among convention sa Lions. Pero medyo ko diha kay diha mo sakay og fast crop balik resibo. One time nagpamasahe ko diha, regards diha mga atong mga blind massage mga attendant, no? Tabian malagi ko. Asa man ko lingkod ba? Asa man ko ingon matong day usa ka buta dito dool. Sir, Dr. Rene Obra ka sir no. Kuno kaila man kadago. Buta lagi isa kada hapon magumiminaw nimo. So regards niyo diang tanan sa Ormoc no. Ni Pastor Tito Cabardo, regards mga Larasabal family no. Musta na mo dia? Kaila na ko ning usa doktor. Da sa Kananga, dari sa paingon na sa Tacloban no. Dagkatag mga sukang tigpaminaw dia no. Manaot unta nga dili kay dako ang kadaot nga naiguman diya sa Villabaliti, no? At bang rabayan siya sa Bugo, no? Kung kusog ang linog sa Bugo, posible po dako po kadaot sa Villaba. So, ayon taog di na mamalik ninyo na yung pagtayog sa atong palibot, no? Okay, so going back to our sender, si Rodrigo, punto medikal. Unang pangutana, gihapak sa akong anak nga may diferensya sa pangisip ang akong mata ug naigo, nagdugo. Ug dili naman ko makakita. May nabugto kaha nga ugat nga ni. Maggisod ko tubag ganing imong problema rod, no? Ako ikasugyot, no? Dahil sa Ormoc, I'm sure na yung mga ophthalmologists na practice ya. Nani sila yung mga kahimanan pagsuta kung sa may damage sa imong mata. Di pa ka sa Sugbo, ako kang i-recommend ni Dr. Jojo Aquino. Dr. Jojo Aquino. Nasa Beles o sa Pipital Socor. Muna siya nag-upira sa akong mata nga na ikatarak. Nani sila yung mga kahimanan, mga linti, manila yung mga kauban ng mga staff ng mga ophthalmologists, optometrists, mutanaw kung sabay damage na nahitabo ito paghapak sa imong mata, sa imong anak, no? So, yung nana na lang yun. Kaysa magtagna ko. No? Kaduhang pangutana, kung may naputol man nga ugat, kung mapag-doktor ko, posible ba ka nga masumpay sa doktor o makita nako og balik? Posible, ayaw pagba sa paglaom. Kay kini nga itong mga ophthalmologist, nga expert ni sila to correct whatever nga mga visual ng mga problema. Akong klarohon lang kining mga ophthalmologist,
mga kuan ni sila. Like Dr. Edward Tan, no? Ophthalmologist ni sila. Kining medical doctor ni sila, niya nag-specialize sa problema sa mata. Mo na gitawag og ophthalmologist. Nailaing klase ng mga doktor kining optometrist. Mga doktor lang yung tawag nila. Ang ilang expertise is nga mo sukod sa grado sa imong mata para matauran ka og glasses. Pero ako malikon, doktor lagi pong address na to ano nila, no? Pero dili ni sila mong klase nga mga doktor nga mag-opera og problema sa mata. Ophthalmologist yun. Okay? Posible makakita na kagbalik, Rodrigo, ayaw ko paglaom, no? Bata pa man ka, 40 pa may mga edad, no? Sunod nga pangutana, ikatulo, magsige ra ba og banhod ang akong mata nga dili makakita? Kung magpa-doktor ko ani, mga pila man kahay bayranan og asa kung doktor mo adto. Naaman ka sa Ormoc, di ko kabalog kinsa bay ophthalmologist sa Ormoc. Pero naatay USPA or Ormoc Provincial Hospital ba na? I'm sure na sila yung Department of ENT or Opta, no? O dire sa Vicente Soto, naatay mga ophthalmologist dire, no? Na ko ka-updated do kinsa na yung mga Dr. Miel man to sa una o sila pero na ko ano kinsa na rin bago nga mga naadya, no? Vicente Soto Medical Center man ko sa una pero dugay na kong nawadya, no? Di na ko ka-update to kinsa na may mga bagong mga ngan sa mga doktor na naasahin sa kada departamento. Pero government hospital lang rod ang imong duolon para nga naman gani inunta gastuhan dili gyud sama sa kadako sa private, no? Kana kung limited na nga tong financial preparation, no? So mo na ako ikasugyot nimo ayaw pagwa sa paglaom kay daghan advance sa kayo ta karon, na mga problema sa mata kuan na sulbad na, no? Okay, ikaw pa ko tapos ang pangutana. Ang bahin sa akong anak nga may diferensya sa pangisip, matabalan pagka ni siya aron dili ni siya makapanakit og laing tawo sama sa iyang gibuhat nako. Asa man nimo duol pila man pod kahay bayad, no? Pwede mo muduol dia sa East Visayan Medical Center, no? Dia sa Tacloban City. Pagitaan niyo si Dr. Benjamin Go, amo ning graduate sa Luis Vicente Soto tong panahon nga ako pay department head. Siya may head dia sa Department of Psychiatry sa East Visayan Medical Center sa Tacloban City. Maupay na aga, no? Mga kasangkayan dia sa Tacloban City. Ako, Dr. Rene Obra, maaram ako magyakan-yakan ng waray-waray. Pero good di ay la. Pero kabalo ko mukanta og kanang naikanta bitaw nga well known ka sa waray-waray. Birahi pikahi chatchahi. Birahi chatchahi pikahi. Okay? So dito mo, pagitaan nyo si Dr. Benjamin Go. Nag-refer muna ko kay para nga atiman mo. Nalang dok, may budget kayo, abay mga sampol-sampol dia para makuhaan ang problema na mo sa among anak nga naay diferensya sa pangisip. Wa po ko kakwag bipolar ba, schizophrenia ba, or drug-related na problema. Alright? So, kasabot ka sa speaker ni Morod sa Ormoc. O nato sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga programa sa Ramen. Tapos kitag-rating din sa itong lugar. So, kung mula ba sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tataka Ramen. Dagang salamat o mayong